Nasayran sa LGU Santo Tomas, Davao del Norte nga 11 ka mga barangay sa lungsod ang dunay mga existing tunnel nga walay permit. Si Jande Esteban sa dugang detalye. Human sa nahitabong paghugno sa tunnel sa barangay Kinamayan sa Santo Tomas, Davao del Norte, di natabunan ang upat ka giingong treasure hunters. Gimanduan ni Mayor Ernesto Evangelista ang Municipal Environmental and Natural Resources ug Planning and Development Office nga mulusad og ocular inspection sa mga existing tunnel sa munisipyo nga walay mga permit to operate. Base sa ilahang report, nasayrang 11 ka barangay ang dunay mga tunnel nga walay mga dokumento. Ang maong mga barangay usab ang mga dunay na report nga dunay ongoing treasure hunting activity. Kiniang Barangay Tibalog, Lungaog, New Visayas, Talumo, Kinamayan, Magwawa, Kimamon, Esperanza, Pantaron, Bubungon ug Balagunan. Ginaimbestigahan na ang mga digging activity sa maong mga lugar ug nakatakdang pasiradaan. Strictly banning the illegal digging, water filling or treasure hunting or anything with equivalent penalty. Maski pakusga na usab sa LGU ang regulation sa mga nagakalot og tunnel, nakikoordinar na usab sila sa kapulisan. Pag makuha na nila ang mga so diya na time nga mato na mo iimbestigahan kung tinuod na. Kung tinuod niya wala pa sila nangundang, posible nga ato na silang dakpon o pailan og kaso. Kauban si Melcol Menares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.